Orang si Eugene oh. Sini si Eugene kaya po bro Eugene perti manginang daghan ng mga baligya diha na bayawan tikwan unsa man na. Unsa man na klase. Sabay, about na pod sa ribulto inyong gisgutan may gabi eh. Ay, may Gabi gabi. dia bro, gabi pod, gabi. Naabot may Ngayon ribulto. ning Naabot. mga maayo ning mangayo tadaag katahuran ba kay abi pa lang wala tayo saktong pamatasan. Bitaw. May puna bro, may na. So, May naagta na ko ron ang inyong isgutanan ba, ribulto ba? Purag na trending man ni kay 2023 naman taron hapit naman punta mo diin aning ato ang tawag aning tuig pila na lang kabulan. Mao mo japoy content sa inyong kang mga pagtuo, ribulto, Dios. Unsa ano man eh. Dili. Ani man gud siya bro, ngano man di sa to pangutana man na di ang tubag bro. Ang di man gid na mawala nga isipon namo nga Dios kay naa man gud na sa Biblia, dunay mata, dunay ilong di makapanimaho, dunay baba, kasulti. O dunay til, ilantang, higtan. O. Ilang Dios. Nya na sa Biblia. Mayon na yun nga. Ang mga tarong ko na niya si Mrs. White, naman to'y mata, naman to'y ilong, naman to'y baba. Pero ang amo ang ribulto kulay kamot na dili kompleto. Babe to'y kamot sa Michael. So bawal gid ay maghimo are sa dili sa tamo hikap aning punto bang gisimba ba ning larawan, giluhod-luhodan ba ni? Oh. Diri lang ta sa unang gilitok sa Dios Amahan ba sa pulo kasugo aning Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 ato sang tanaw ning Biblia ha. Wa ko masayop, correct me if I'm wrong na lang ha. Basta bro aron makadung. Sa na. Kanilang sa 4 sa 4. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan. Bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Sa bersikulo 4 klaro man ang deklarasyon sa Dios Amahan gadi ta pwede maghimog larawan bisag unsa tinuod ba ni wa. Ang tubag anak bro tinuod na bro gawas kun ang Dios magsugo para nagiingon ba nga dili ka magpatay. Oh pag ingon sa Ginoo nga dili ka magpatay Pansa ka nang bro dili sa lang ta mo usa ka lang ha kuan lang sa clarification lang dili sa ta mo ambak adtong gisimba ba gilhud-luhudan dire na sa instruction sa Dios Amahan una nga dili pwede maghimo dire sa lanta. Ani bro ang tubag anak bro kun ang Dios magsugo nasa authority ka kinahanglan tumanon sa tao naman sa Ecclesiastes 12:13 ang tanan na dungog na kahadloki ang Dios ug humana ang iyang sugo kay mao kini katungdanan sa tao. Basta sugo pag ingon sa Dios nga maghimog larawan himo pag ingon nga ayaw paghimo ayaw sama nang ingon nga dili magpatay. Sa panahon ni David tuman niya pag ingon sa Ginoo nga patya na hurot patay kay nga naman ang Dios may nagsugo. Ang pangutana karon balihon kag pangutana kanang mga ribulto nga naa sa Quiapo gisugo ba na sila sa Dios? Di ba wala. Ato pa bawal na siya. Sunod pangutana bro. Okay, sunod pangutana. Imo man giuyonan nga deklarasyon ko na sa Ginoo ang pangutana kay inyo man gining gi-highlight gisunod gyud ninyo ng 10 commandments. Gituman ba na ninyong mga Seventh-day Adventist Church General Conference? Way labot ni si Balasaba sa kay wala man ko makapokus niya. Ari lang ko sa imong simbahan nga General Conference. Gituman ba na ninyo? Kana sa lang nga punto ha nga dili pwede maghimog larawan. Dili sa tamo ambak kaning verse 5 kay moabot ra ta diha ron. Then after sa akong clarification pangutana, pwede sad ka mobalik na kog pangutana. Sige. Ang maabot na sa verse 8. Ato yun ang humanon na pulo kasugo. Lagi. Sige. Kaya nakapokus manggod ta diha. Sige, mutubag na ko. Ito man, oy. Base niya, musangko na po karon nga. Anong nagihimo man lagi mo nga wa mo sugua. Ang iyang unod anak diha, dili ipasimba. Mo na nga, naghimo me, pero wa na po gisimba. Ang inyong gihimo, oy, gisimba man. Naarabagid mo yung mga, kanang gitawag og mga nubina. Na mo yung mga, kanang mga, inyong mga kanang gitawag og balaod, balaod sa sulod sa iglesia nga simba gina siya, ipasimba. Ano pa? Mo na siya gibawal diha sa Biblia. Dili kay magkulit og larawan, unya ludhan, ampuan kay maghimo nini ihang pagadumtan gikan sa ikatulo kaliwatan hangtod sa ikapat kaliwatan. Hangtod sa ikapulo man siguro na nga kaliwatan.
Sa ato pa, iyang pagadumtan. Sa ato pa, bisan sa atong kaliwatan karon dili ta maghimo. Pero ang pangutana man gud diha anong naghimo man lagi mo kanang larawan laging Ellen G. White. Awa man namon aludhi. Way record diha nga nagalok-halok man diyang larawan ni Ellen G. White. Dili para sa inyo nga pag ura kay gipost gihalok-halokan giromansa ang tiil. Isunod pangutana bro. Sunod pangutana. So dila sa ta maabot anang tawag aning pagsimba ha kay pamana. Ari sa lagi tas instruction sa Dios. Verse 4 ha. Now, kung gituman ninyo, anong gagama mog larawan sa Ginoo? Kung gituman ninyo nga dili maghimog larawan anong naamoy gigama nga larawan. Unya ang sunod na kong pangutana ani, diin mo gikan aning dagwayas Ginoo nangupya ngayon nani ang nawong naikamot gaana nya na itaas-taas pug buhok ani oh. Diin mo nangupya ani. Mo ni una na kong pangutana ha. Gidili man di ay gatuman mo nganong naamoy larawan ani. Unya ikaduha asa mo nangupya aning larawana. Okay. Ano ni siya ang tubag ana nagama mi ana kung imong kumpletohon ang sugo dili ka maghimo aron nga simbahon. Oh, imo na sa bro. Adi sa ko mangutana nimo atong asa mo nangupya ani. Ari lang ko una ay latong asa mo nangupya. Ari lang ko sa pangutana nganong gagama mo ani. Buot ba nimong ipasabot karon nga wala mo katuman og bot-bot ang giingon nimo nga nagtuman ni ang naaman mo gigama so buot ba nimong ipasabot sa verse 4 instruction sa Dios amahan nga di pwede maglilok wa mo katuman? Okay. Ang tubag ana tuman oy. Gituman na mo na nga di may maghimo nga simbahon. Kana gihimo na mo ilustrasyon. Kasabot kag ilustrasyon. Gihimo na mo na ba aron nga iwali nimo ang tawo nga imuhang gi-ilustrasyonan kay mao day na siya pero wa mi gatudlo nga simbahon. Okay. Na siya. Una nga ug mayon karon nga naghimo man lagi mo. Naghimo mi wa mi nagsupak nga himo nga nga simbahon. Basaha gud na kumpleto hagod lang imong teksto dili na to putlon. Ingon sa diha dili ka magkulit og latawan. Oh. Diha gani og basa gani bro balasabas aron nga kumpleto kay aron nga ang kapaminaw ba brasik sa mga naminaw kay alit tud man atong putlon-putlon niya pag maglibog po sila ba namo gyud naminaw god di ako basa dili ka maghimo og Dios stress 4-5 ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako 4 ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaay lalom sa yuta ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios sa pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios og abubuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaapat nga kaliwatan. Mao to siya. Klaro kayo. Unsay unod sa sugo, dili maghimo dagway diri sa yuta o dagway dito sa langit. Oh, kuanda ko daron. Mangyapon na siya ron. Padayon bro. Padayon. Ang maong unod, ang maong point o maong unya na lang kay busog pa ko. Sige. Padayon. Magpanihapon sa may pulong sa Ginoo diri ma. Ang unod sa maong sugo, dili magkulit ludhan, dili magkulit yukbuan, dili simbahon. Sa ato pa, ang pagkulit ilustrasyon nga mailhan nimo siya wa gibawal. Kanang mailhan ba nimo ba? Ay sa ha, aron nga maklaro nimo. Aron nga mailhan dali nimo pag-promote. Pananglitan karon mag-promote abit ko og gold ha, sample ra ni. Mag-promote ko og gold nga mangita ta og gold. Moingon po dayon ang kahibaw nga unsa man ang gold? Wa mo kita ana sukad. Naghimo ko yellow kaayo nga color nya. Moingon ko nga ing-ani ang gold. Ato ba maingganyo ang mga mangita nga uy mahal day na. Kay ngano man nakakita sila og porma nga ing-ana ang gold. Sayo nila pangitaon. Moingon dayon nga mao ginay naong ni Kristo. Wa gid mi gahuna nga mao nay naong ilustrasyon lang kay si Vic De Vinci nga mo nag-drawing ana wa gani pud kakita sa naong ni Kristo. Sunod pangutana bro. Okay. Sunod pangutana. Kinsa mang instruction ni bro kay ingon man gud sa verse 4 ha sa di gid ta pwede maghimo og bisan unsa. Kinsa mang instruction ni nga magama ani. Kisaging sugo ani opisyal nga sugo kinsa gasugo gyud. Ibutang sa inyong libro nga lagda sa pagtuon sa Biblia ug mga bala nga lawiton. Tubag mo bro. Kinsay kasugo?
Mm. Okay, ang gasugo anak bro, ang ilahang kaalam aron nga dali siya ilhon lagi. Pero wala may nag-ingon nga kita karon Akong klarohon akong pangutana. Ang bot ako'y pasabot ba kinsay gasugo? It means sugo ba na ninyo sa simbahan or sugo sa laing simbahan? O sa kinsa man jud nagsugo ani nga maghimo mo ani? okay, mo lagi. Sugo na sa kaalam sa tao na hinatag pud sa Ginoo. Aron nga dali ilhon ba nga mauday na ang purma. Lisod man kayo nga mayong ta karon nga gilansang sa krus. Nga gilansang sa krus. Unsa may naong man gilansang sa krus? Di ba? Unsa may naong gilansang sa krus? Pareha ra sa akong sample ganiha ba nga ang bulawan pangitaon kaayo. Kay nga naman mahal ang presyo. Karon moingon na nga mangita tag bulawan, mukutkot tag bulawan, mayon din nga may purma ana basi makakutkot na ta ba. Nya pag huma ato nang magian, nya pag human wa ta kaila. Gihatag ang ilustrasyon nga mao ni siyang purma sa bulawan. Pero kana siya dili mo na siya ma-apply kung putol-putulon nimo ang maong verse sa Exodus 20 gikan sa 3 padulong sa 4. Kay nga naman Sige. dili ka ulit og larawan nga himuon nimong Dios. O dili po ka magkulit aron niuan kay kumpleto man gud diha. Muna nga atong putol-putulon mahimo tang malibog ang mga tawo nga naminaw. Pareha sa gihimo ni Darwin Gitgano ba nga iyang putol-putulon ang bersikulo aron nga iyang ipasok ang ugalingong pagsabot. Ngayon nga tanawa ha. Ang musulod sa baba di na makapahugaw. Pero wa sa tagiba ang 1 3 auto 3 nagisgot og tinapay. Nga na ba? Kinanglan nga kamaot mo ba sa Biblia kung unsay unod gitawag na sa context sa maong Biblia. Kay og dili gyud nato masabdan gani ang context ay makasaag oy. Sama sa gihimo ni kuan ni Darwin Gitgano daghan kayo ang iyang napasaag. Daghan kayo ang iyang nailan. Muna kinanglan nga ato ang tun-an. Sama sa imong pangutana karon nindot unta ang imong pangutana galing kay Putol. Kinanglan nga kumpletuha ang imong pangutana. Nganong dili man pahimuon og larawan? Ingon naman simbahon manggod. Muna nga wa mi naghimo og larawan nga simbahon kundi naghimo mi og larawan ilustrasyon aron nga makita nga gilansang sa krus, gibunalan, na ba mura gidrama lang ba? Nya ilustrasyon lang sa gipulong ilustrasyon sa arabi mo masabtan sunod tong tana bro. Sunod akong pangutana. Asa mo nangupya aning naonga nga inanig yung naong sa Ginoo? O giniitsura niya? Okay. Gihimo na siya sa naghimo anak bro. Aron nga dili masaag ang mga tao ba nga mura og dali bitaw iwali. Dali siya nimo iminsahe ba nga mao na siya dagway sa naganto sa cross. Pero ilustrasyon lamang. Gitawag na siya bro og gasa nga kaalam sa Ginoo. Dili sama sa gasa nga kaalam sa kalibutanon o kaalam sa yawa nga naghimo aron ibaligya. Sama sa Quiapo ba? Okay. Naitag 20 tulo 3K, tag 1,000 ang buok, pero og ubay-ubay mo paliton, pwede nga magnegosyo lang og unsa pa maagi na to aron nga makakwarta. Ato pa dili maayo kay ngano man ibaligya man. Nga mao gi patuon bag jud pa nga kini pabunas. Kini bag-o ni nga santo ninyo bag-o ni. Kung mao na imong paliton, buhi na sa tindahan. Ana ba? Kini gamay ug mag-ispan ka ani. Ang imuhang mga isda dili mga matay. Ana ba? Patuo ba? Sabi pa, dili siya maayo kay ngano man gibaligya nimo ang imuhang, gibaligya na kuno nimo ang garipiran ana ang moong si Kristo. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Ilustrasyon dayon wala pug ka kahibalo kung kinsa gyud ang obligadong nagkulit ani. So diri na tas verse 5. Verse 4 man to ganina. So akong basahon ng verse 5 sa ining terminong dili ta mag yukbo, di ta magsimbang sa verse 5. Ganina ang instruction sa Dios Amahan di pwede maghimo og imahe. Ingon ka, sakto man na, gituman man na mo. Tinga ko nganong naamoy na ni. So, unang instruction, pagin mo katuman. Di mo lang giingon nga katuman. Dira sa 5. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos. Ni masimba ni ini. Dali ka bro. Bago ka mosulod sa question bro, ayaw komentaryo nga wala katuman.
Kaya gi-explain ako na ganiha, gibiyaan naman nimo nga question, ayaw komentaryuhi nga wala katuman. Di mo mga sulod ka pangutana, di ba? Gibiyaan man ka na nimo. Ayaw biyae kung imo pa na siyang ibalikon niya mga mohimo ka og komentaryo sa maong tubag. Wala man yo. Wa man yo. Be, nagkatuman ba mo na ikagong anong gagama mo mga imahe? Nga di man day pwede pahimuon. Ay biyahe ha. Ayaw ato sa verse 5 ato ka Oh, dia. ka. Ungot ta diha kay di man ka masugot mo mo tas 5. Ungot ta diha. Kinsa man ning sugo gyud sa Dios Amahane o sa yawa nga maghimo tag ingon ani kategorikal. Kung kinsang sugo ning magama kag imahe ni Kristo nga gaana sa yawa o sa Dios Amahan. Okay. Tubag ana kaalam lagi na sa Dios. Sa dili kaalam. Wa ko mangutanag kasi kaalam kay og ato sakyan nimong kaalam kinsa tawhana gitagaag kaalam. Did you know who is the painter of this? Oh, di ka siguro tubagan nino. Oh, sige di lang ko nasakyan nimong kaalam. Kag kinsa man ning instruction nga magama tag imahe. Nga naa sa instruction sa Dios Amahan, dili ta magbuhat bisan unsa. Unsa ni? Kinsang instruction ni? Mo tubag ko ha. Ang instruction gani ana diha nimo makita ba matulog timbang. Nga ug maghimo gani ka ana unya pag humani imong himuog negosyo nga man ako na ganiha nga kini gamay nga santo ninyo kung magtindahan ka ani halinon ka imong tindahan nya pag human ang iya daing root ana di ay pagnegosyo. Yan at kalibutan. Pero kanang amo naghimo mi ana hiyas na nga gihatag sa Ginoo. Kay ngano man aron nga mailhan o kinsa ang nag-antos. Mao na si porma nga giantos gibunalan nga mabasa diha sa Biblia. Naingon sa diha og gibunalan, giludan nya pagkahuman ipakaulawan. Ato ba naghimo mi og kanang ilustrasyon nga ing ana day ang pag-antos ni Kristo. Pero wa na mo na ampo gibawal na sa moa. Dili sa imba, dili pa rin mga magdala og buinas. Og muk. Palit ka ani kining gamay ha, kining gamay nga santo ninyo, musud kag bulangan ani ay napulo ka inilog, di jud ka mapirde. Di palit. Kurta gud. Ya sukaron po kayo. Nga na ba? Iyan na sa kalibutan nga kaalam. Nga himo og negosyo naman na sa Quiapo. Wa di kay pawano di. Ay, naabot ta diri sa gihulngan. Ako nang gibidyo-bidyo. Sabi nga ako, kaya nga naman, kung magnegosyo ka, ihatag nila og buy one, take two. Ato patulo ka buk ang imuhang madala. Ginegosyo lagi. Unya, Santos. Santos. Kasapot ka kung sa Santos. Balaan. Iyaw mo na ang balaan. Human ibaligya nimo kay makapabuinas. Makapabuinas sa tindahan. Makapabuinas kung sa imong mga pamuhi. Tiyaw mo na. Ato ba? Diyan nimo makita ang view. Diyan nimo makita ang view sa kanang gitawag og iyas kalibutan ug iyas sa dili kalibutan. Kaya ang sa mga wa man na muna. Himuan na muna siya og larawan og kinsay ngalan sa naghimo ay daghan nga naman ang printing press ana daghan na sila diha nga ilan ang gikausahan sa printing press. Magpenta ani nga mao ni siya atong kanang na atong ipahaom sa salida sa kanang gitawag og Semana Santa nga naay Kristo nga nakantos. At yun. Ano ba? Dili nimo si mapareha. Kaya ang inyo unsa ang inyo inyong gihimo aron pabuinas. Inyong gisuroy aron nga makakwarta. Inyo ang gipangitaan og pamaagi aron nga mahalin ang inyong santos. Nya dili makalikay ana kay naman ko video ana bisa pag atong isen. Nagdala-dala diri o sa gikatrack sila. Naman ang libod. Kuha sir. Ug pananglitan sir utangon sir. Ingon siya nga naay kolektor diri adjis rang adlaw. Nya down lang ka og 500 pesos. Nya humanon ra nimo di sa adlaw sulod sa usa ka tuig. Di sa adlaw. Kuha og ikas di ay pila. Siya para sa gamit ra nimo sir. Kini sir kini. Para ni siya sa tindahan kay mga may og kining kuan. Apil na ni sir kining iring. Kung iring og kining imuhang Santos. Siya duha ni sila kay kini siya pabuinas man ni siya gitawag og Santos balaan. Unya kini pong usa gapangamay ni siya sa swerte. Kung kini na abing gapangamay ingon siya nga di ibo ka swertehon sir kay wala may balaan diha sa imuhang lugar. Tanawara. Sa to ba? Iyan na sa kalibutan bro Eugene. I hope nga ablihan ang inyong una. Sulod pangutana bro Eugene. Ingon ka nga nangutana bitaw ko nimo kinsay gahatag instruction. Ang ka mga taong gihatagag kaalam.
Pwede ba nimong maingandan kinsa ning taong gihatagag kaalam nga may gagamaan eh? Okay. Tubag, Bro Eugene. Diya sa printing press sa General Conference, wala gisulat og kinsa ang ilang mangalan sa mga printing press diha nga gihatagan og otoridad sa pagprinting. Sa paghimo ba? Wala. Pero kana sila, doon na sila otoridad nga gikan sa amuang iglesia nga gihatagan nga kana siya makahimo mi og kanang gitawag og ilustrasyon nga mailahan namo nga alang-alang mo mayong tangaron nga gilansang siya. Nga kanagod siya magtudlo ka mo nagbuang. Nami ikatudlo nga dunay naganto sa cross. Dunay gibunalan kay wag bunal-bunal ka dito nga walay naigo, walay nakita. Sa ato pa mi nga usab nga drama, wa mo ko kasabot ana. Gihimo lang na siya ilustrasyon aron nga dali sabton. Ha? Dali sabton. Panalitan karon mag-istorya bitaw mayong nga anak alit diri paminaw diri sa istorya, mag-istorya baka. Ay ina nga magkuha jud ko dito baka gikan sa kuan jud nga buhi nga istorya nako. Isag magkuha lang ko og garapon, akong inon nga kini siya nga baka, nagsuroy-suroy daw kuno ni, gibunalan, pero ang gibunalan garapon ra. Dili gid ang baka kay ngano man aron nga makita og ang gapaminaw dali makasabot. Oh, pero wa gid namo nagipareha sa inyo ha. Nga ibaligya nya ilhon nga santos, nya ilhon nga ug magbuhi kag manok di jud ka mamatian basta kinaaning santos kay siya mo'y tag-iyas kinabuhi. Pangilat na. Eugene, wala gyapon mo kamataan na. Amo ka sa mo makamataan na nga naabot na diri sa gihulngan pamaligya ng inyong mga santos. Oh, tanong sana Bro Eugene. Sunod pangutana, isaway ninyo ang Katolikos pagbalhin og Domingo kay otoridad na dahil sa simbahang Katoliko na karon ang nadunggan ako karon sa imo ha, otoridad na dahil sa inyong simbahan ang paggamaan ng ilustrasyon sa imahe ni Kristo nga niya sa akong libro karon. Ang pangutana nako ani, puuyon ka bang otoridad na sa inyong simbahan dili sa Ginoo? Okay, ano na siya? Otoridad na nga gikan sa Ginoo nga gihatag sa amo ang simbahan nga walay mosupak diha sa amo ang simbahan sa sulod. Nga naman, aron lagi pagpaila nga dunay gilansang, dunay gibunalan, pero wa gid may gatuo nga mao gina siya 100% nga naong ni Kristo. Kaya ngano man si David Vinci nga maoy naghimo ana, nga maoy original gyud nga nagkulit ana. Ha? Wa to kakita ni Kristo. Wa to kakita mo na nga ayaw gid mong tuo nga mao ginay naong ni Kristo kundi ilustrasyon lang na nga naay naganto sa cross, naay gilansang, naay gibunalan. Oh. Paingon mo karon nga, uy ang otoridad nang hinaway man mo sa amo nga mga Katoliko nga otoridad ay pastilan. Dili man ninyo mailad ang inyong Mateo 16:19. Mateo 18:18 di mailad ana kay ngano man otoridad na sa paghusay sa mga tawo nga nagagubot diha sa sulod sa iglesia. Nakita mo nga ang imuhang kauban nga iglesia, nga imuhang kauban nimo nga kamember nga nang bayi, nang chicks ba, nanapaw. Dadaon sa iglesia, og diha sa iglesia, og di pagid sa mutuo, og di pagid sa maangkon sa iyang sala, dadaan og laing witness. Og di pagid sa mutuo, isipon nga, ha? Hintil. Sa ato pa, mao ka na ang otoridad gihatag sa simbahan. Ang paghimo og hintil. Dili sama sa inyong pagsabot nga, ingnon dayon ninyo, kanang otoridad nga gikan sa Sabado himuon og Domingo, uy iya na sa simbahan. Ambadahan. Uy nagbutbut mo na aday na sa Biblia. Wala oy otoridad na nga muhimo ka, mudad ka sa tao nga himuon siya unsa. Maniningil og buhis, himuon siya unsa man. Himuon siya kanang gitawag og kining tagagawas. Oh. Hulugon sa iglesia mo na otoridad. Dili kay otoridad nga sama sa giingon ni Father ni Darwin Igitgano nga niingon si Father si Igitgano nga otoridad na bisag unsay himuon sa sulod sa iglesia duna tay otoridad amadahan ingon man gani diha na siya gani nga kung dunay manulunda nga muani niya muwali nga sukuhay sa among iwali ipatunglo bayang gani butan ang Ginoo nato wag itunglo ng inyong pare nga aran kabut-buton sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Diingon man ka
nga authority sa Dios gihatag sa simbahan. Yung nadunggan doon na. Ang question ako una, diri sa ako makapokus sa Biblia before aning inyong libro. Asa nga sita sa Biblia ha? Sita sa mabasa nga ang Dios nihatag og authority sa simbahang Seventh-day Adventist Church General Conference pagamaan ng imahe ni Kristo. Nga matod nimo ilustrasyon ra dili di ay maong naong ni Kristo. Unsay sita sa Biblia mabasa? Okay, tubag. Kumungutan na kag unsa nga sitas ato pa siguro binimo nga dunay sitas. Laruha sa gyud wala. Ana ba? Naa ka ba sitas? Naa o wala. Laruha sa kay mingon na kag unsa nga sitas ato. Ana i-repress ako kung panguna. Unsa may sitas sa Biblia nato mabasa? Kapitulo bersikulo ha? Din ay sa diyan. Oh. Gatubag pa ko din. Kapitulo bersikulo ha? Nga ang Dios mismo nihatag otorisasyon paggama og ilustrasyon sa imahe ni Kristo nga wala magkadima o matod mo dili mao nga kining Seventh-day Adventist Church General Conference ha sitas Biblia sitas Nangutana ka gani ha wa tay ka disturbuha sa imong pangutana naminaw jud ko karon kay motubag ko musapa na gusto binimo Sige kuha lang ako gi-refresh lang ako kung pangutana sige nangayo og repression sa imong question. Busa ayo gimuan na iyana. Mangutana gani ka nga. Asa? Sige na tubaga. Duna na. Kay asa naman? Namo. Ba? Pero wasa og naa ba ko sitas o wala? Naa ba kay sitas o wala? Kay kanang pangutana gud nga asa nga sitas, kapitulo, bersikulo sa to pa. That means nga nakahibalo ka nga naa sa Biblia. Wa pa gani nimo na gani og ako ang but pasabot og naabag sa Biblia. Ang akong but pasabot Mr. Bro Leomar, ikaw sa imo na mag-moderator ha. Akong ipa-usob ang pangutana kay nagingon man gud siya ganina ba nga ang simbahan nga Seventh-day Adventist Church sa kadala nga Moderator na kita na lang. Tala ni bro, magkuan mo, mag-sharing mo dire, dunay moderator. sharing lang kay aron dita magsapaway. Sharing nga butangan sige. Pag nagoya, bawi. Eh mo yung naman ko next. Ano pangutana sulod sa 10 ka minuto ang pangutana? Ako lang ipahuman akong pangutana bro kay moingon ra ko nyag pwede na siya magkapangutana nako. Okay. Nanay ko nagpangutana bro. Ayun nag-ibalik ang pangutana kay nakahuman naman sa pangutana yung ibalik pa niya. Ibalik ang pangutana kay nahuman naman og iya pang ibalik tabla pay plakang guba. Di ba? Ang pangutana niya, asa nga sitas kapitulo ug bersikulo sa Biblia. Maghisgot gani kag asa, but pasabot kay bawo kag naagid mabasa gid sa Biblia. Kay ang tana man kag asa. Wa pa ko naingon nga naay sitas. Inya imo na kung ipangitaan asa sa to pa nagpasabot nga naagid ay sitas sa Biblia. Kung ikaw akong balihon ana, obligado ka nga maghatag ng sitas kay nga naman kay balo makaganaan sa Biblia nga daan, di ba? Oh. Ang akong giingon, ang akong giingon, otoridad na gihatag sa Ginoo nga aron sa pasabot sayon sabton. Ilustrasyon aron sabton, dali sabton ba? Para ko sa kaalam gud, mayon ta karon nga unsaon man nimo pag ila sa kaalam nga iya sa yawa o iya sa Ginoo. Ang kaalam nga iya sa Ginoo, mo resulta og maayo. Unsa nga maayo? Naghimo og larawan aron nga mailahan nga dunay gipunalan, dunay gisakit, dunay nag-antos, dunay nagpakamatay aron sa atong mga sala. Ni resulta og maayo. Dunay tawo nga manituo. Pero og naghimo gani kag larawan, gipugapuhan nimo, butangan pa nimo lipstick unya ang iyang kilay nipis pa kaayo nimo nga kini nga larawan, buinas kay ni siya sa pagpanagat. Ang mananagat ipalit pod. Kini nga larawan, buinas kay ni managat. Palit pod. Dato pa imong ginegosyo, di na iya sa Ginoo, iya na sa Jawa. Kay ngano man, imong gigamit ang larawan o ang naong ni Kristo aron nga pamamulam, imong gigamit aron nga pagpangilad sa tao. Mao na siya ang gitawag nako nga otoridad nga masabtan nato nga fair play kayo nga iya ba sa Ginoo iya sa Jawa. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Wala man day kay mahatag gasita sa Biblia. Diri ko sinulat ni Eileen Goodwhite.
sa tanang mga sinulat na Ellen Goldwhite, naabay iyang gisulat dito nga ang Seventh-day Adventist Church General Conference gihatagan sa Dios og authority para magama og ilustrasyon aning dagway nga matod pa nimo dili maong naong ni Kristo. Wala. Okay. Basta ka mao ka mo sabot. Tingano man, naghatag na siya og ilustrasyon sa pagpasabot kung unsa daay ang gibunalan ug unsa ang nagantos diha sa cross. Ilustrasyon ba? Kinsa may gibunalan? Matudlo nimo kana tanawa ha. Pero dili gina siya mao gyud ha. Magwali mi sa among krusada. Dili gina wa gyud mi nag-ingon nga mao gina sinaong ni Kristo, dili. Ilustrasyon lamang kana sa Kristo nga giingana sa pagpaantos diha sa cross. Giluwas ta kikan sa sala. Sa ato ba mayon nga naabay writing si Mrs. White basta kamo sabot. Kay ngano man ang pagsabot mo importante. Muwali mi. Nganong matingala nga magwali mi. Tagpila ka kalag madani, pila ka kalag mabautismuhan. Tingano man, ang gahom sa Ginoo nakikuban. Nindot kayo no. Ang gahom sa Ginoo nakikuban. Mao na nga sa inyo ha, magwali si Father Gitano. Ang gibautismuhan katong walay buot. Og si kining G. Carlo pa katong buang. Ano mo yung bautismuhan? Na imong apostolis. Bro, ani lang bro. Di lang ta mo gamit og ad hominem o kan bro, ad hominem kaning palasyo of populi bro kanang mo gamit tag lain tawo nga. Matod di kuan. Si kuan lagi. Alam ta kita ra man duha ga istoryahanay ani no. So iwasan sila nato ng uban nga walay labot dire. Kaya ako bitaw, wa man ko manggamit og matod ni Bacalaris, matod ni kuan, inyo man kauban, nganong ingon man siya. Di lang ta mo gamit sa ana ha. Kay this is all about between you and me raman. Wato labot tong uban. Nang nigamit pa kang Ellen G. White. Nga you and me man kaha. Di kay mao man ang sentro sa inyong pagtuo. Alang-alang man mo gamit ko atong alang-alang mo gamit ko atong Kristo nga di man to founder ninyo. Di diri ko sa inyong founder. Si Zik. Sige. Sunod pangutana. Wa pa ko na ingon nga next June. Panahuman. Sige, explain lang. Panahuman. Iparo man ko na imo, tanawa ha. Si G. Carlo Badinas, naada ko na buang da kuno na bautismuhan sa to ba nga day ang inyong pagbautismo day katong mga walay buot, katong mga buang-buang tugot ra guyuron. Amo dili oy, walihan. Unsa may iwali? Mao ni siya ang Kristo nga nag-antos nimo. Gibunalan. Unya paghuman gilansang sa cross pero wa mi naghuna-huna ha. Ayaw niyo huna-huna nga mao ginang naong ni Kristo. Panahon nga mga langit makita na to ang original ana nga Kristo. Kay kana siya ilustrasyon lamang kana. Ingana na siya bro. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Niingon man ka nga naa day kay sulat ni Mrs. White. Pwede na ko makita unsa nga page, unsa nga libro nga nag-ingon jud mismo si Mrs. White nga ang Seventh-day Adventist Church General Conference gihatagan sa Dios Amahan og katungod nga magama og ilustrasyon sa dagway sa Ginoo nga dili mao. Sige, asa. Tinanglan nato pagkita kay mayor kag naa nya wa uban ta ni stigmo-tigmo agukoy ug marta magasoy. Okay, ano ang tubag? Okay, hilam na ha. Ang tubag ana basta gani kay masabot nimo nga ni resulta og maayo kay si Mrs. White wa man nagtudlo og para sa daotan. Okay. Unsa tay tudlo ni Mrs. White? Mahitungod sa Kristo nga ato siyang tuuhan. Naman na sa iyang mga writings. Ato ba? Masabot nato. Giunsa namo paghulagway ang Kristo nga nag-anto sa cross. Gihimuan na imahe. That ilustrasyon. Nga mao na siya gisakit nga tama na sinulatan ni Mrs. White. Ginanta ka basta ka mao ka mo sabot kay ngano man ang resulta mao ay akong gikuha. Unsay resulta? Daghan mig nabautismuhan, daghan nga kabig, daghan ang niapil sa iglesia nga tinuaw nga pagatukuro ni Kristo. Inyo kay natukod namang inyo ha. Umana, tato pa wa nay dugang sa iglesia. Tato pa nagkasumpaki. Kaya ang iglesia gali nga pagatukuro dugo na pa nay mga materyales gidugang. Sa diha nga sigig tuko do na pa yung mga materyales hangtod karon wa pa gyud mahuman mao na si tinuod nga iglesia wa pa gyud nahuman kay ngano man sige magdugang sige pa may pangwali unya kinsa mong giwali ang Kristo nga nag-anto sa krus dili man ka makawali og Kristo nga nag-anto sa krus kung wala kay gitawag og ipakita nga ilustrasyon mo na nga si Mrs. White
wala nagkundim ana, naa say sinulat ana, pero di lang ko makapakita sa imuha karon kay ngano man live man naman sa kong cellphone o pananglitan ako ang i-open ang writing ni Mrs. White, ma-off man ko. Muna nga di ko makapakita. Sige, ano na lang bro. Yeah, kay cellphone man sa kada mukha lang ko gamay-gamay lang. Kay cellphone man imong gigamit no. Iniguman lang sa atong live karon, hulaton na kung mupasa ka na kog sulat mismo ni Eileen Goldwhite nga niingon siya nga ang Dios naghatag kanatong mga 70 Adventist General Conference og authority nga magama og ilustrasyon sa dagway sa atong Ginoo nga dili mao. Sige ha, kana akong hulaton ron ha. Kaya wala pa ko Sige. wala pa ko magtubag. Wala pa lagi mayon kog next question. O lagi ako lang ang pabuton ron kay og di juga kahatag anam hulog kanig tigmo-tigmo lagi ago ko eh. Sukol ka sa ako ag debate, ako nang ipakita. Ay sa ayo nagipagig debate sir kay diri ga tubang nagalita. Nang gamito imo na po nang gamito niya pag mahilig ra